Sa ikaduhang adlaw sa pagbukas sa klase karong adlaw, Talisay City Fire Station misusi kung misubay ba sa mga fire code ang mga classrooms sa mga public schools kanimutang sa barangay poblasyon. Si February Dumabok sa report. Una ang gisusi sa taga Talisay City Fire ang Kabaldon Building nga kabahin sa Talisay City Central School. Dugay nang nausab ang wiring niini. Subay usab sa rekomendasyon sa taga Bureau of Fire. Usa niini ang pultahan nga wa masubay sa Fire and Safety Code. Kay karaan man nga building o kabahin na sa historical landmark ang mga Kabaldon Building, dili na mahilabtan ang disenyo niini. Ang swing sa ilang mga pultahan instead of katong uban nga napa sa inside pang swing na which is ang atong requirements good is swing outside yun siya. Gisusi usab ang Talisay City Science High School. Mato ni Senior Fire Officer 3 Guilherme Pigarido, hepe sa Pre-Fire Planning, Training and Community Relations, nga nisubay na sa bagong disenyo ang building. Sakto usab ang pultahan niini nga pagawas ng abli. May bulletin board usab nga nagpahibaw sa angayang himuon panahon sa katalagman. Gisunod sa pagsusi ang school building sa Talisay City Senior High. Napahigayon na ang rewiring sa school building. Adunay kaugalingong manual alarm bell ang tunghaan. Gawas niini, adunay kaugalingong hydrant ang tunghaan nga magamit kun adunay sunog nga muulbo. Ang eskwelahan andam in terms of sunog kay nakakita ta sa naitabo diri sa una nga nasunog. That is the reason that our school have own hydrant. Giangkon sa Program Development Officer sa Disaster Risk Reduction and Management sa Talisay City Schools Division nga minus lang ilang gahin sa maintenance and operation expenses aron matubag ang rekomendasyon sa taga Bureau of Fire Protection. But ang ato lang fire alarm system nga atong gi-recommend nila is more on manual. And of course ni recommend nila og smoke detector sa katong mga offices, katong mga classroom nga na ay gihimong laboratory, gihimong computer room. An agreement man pud na due to the limitation of the budget sa atong eskwelahan, mo-comply lami hangtod nga maamo gyud makumpleto ang ilang mga recommendation. Uba ni Jun Solon, ako si February Dumabok. Balitang Bisdak.